Lalaki din! Sa dino ti papanam lando, nakapulis umat. Pagsayaatan ti papanak, imeng bakit? Anya manen apagsayaatan nga ibagbagam dita lando. Nagkatulaki di nadamdamagam. Basta pagsayaatan ti papanak. Ay, kalukwan sa manen ti papanama si kalakay. Anya laki din. Sumanao ka, imeng. Di naklata ka di baybayan. Am-amukan lando. Awan pa'y nasayaat nga inaramid mo iti biyag mo. Nakaw, istorbo ka iti pagnak. Ore din ako nilakaman iti kanag na madamdama. Mga nakaw ni di papanak. Gawahan tayo tiyag party ti baboy, tani aldawan. Sumangputin, lagi tiyag paskawin. Nakaya babae, nakaya ti makamu ka lagi ti Ricardo Wan, da kaming ti makaamo ka dagi di pang Ricardo. Di kay une agdandanan. Ay, madanagan ang arutan ni aldawan. Sumangputin, lagi tiyag paskawin. Babasak pa'y! Di pari nang doon yung nagbuka walang wabas. Babasak ko na! Wan pare, lumabas ka lang ta. Agpadaya magmilando. Anya ngay ti aramiden na dita. Mapan siguro di karayan Anya ngay kumati aramiden na ije karayan ken. Ha? Nagsublimat. Nagsublimo nga pa isa. Babasak pa'y, pare Pedro! Ay, wan pare lang daw, lumabas ka lang ta. Papanak di talaod, pare! Wan pare, mapan ka lang ta gilao. Nagado at tao ti matindar iti birthday party. Kabagyan siguro amin dayta di nagpapasken. Nalabit Sa bagay, adu mo tinaparte ababoy. Kasano no matukul ti aklo ako na dapat raw. Di tayo parikot daytan, kaputa na tangdanan tayo lang mat nga agparty ka naglutaw. Sa bagay Babasak pa'y! Na, di tayo pa alumanabas ni Parlando. Ay amo ko no nya ti gagaraon na dayta. Ha? Umay lakit di makipangan. Isu nga agpapansin. Ay sinalbagan na Parlando ta nagpuskol, ki pa nagrurupa na. Saan mo't amabalin nga awisan ta ditoy, ta saan mo't ada tayo tinagpapaskan. Sa bali mo't a tao. Ha? Esos, napaanan iti lamisan nga ayan dagiti makmakan. Sus, kababay, ta saan mo't nga imbitadaw. Nagadun dagito'y amakmakan lando. Sa dino tinangalaam ka dagito'y amakmakan. Anya laki din ni imeng. Di ka nagdamag. Tinapatag. Adaw, timakmakan, anayawid ko. Ay. Ingaraw mo manen ti jak kayat nga ugalim landaw. Naggapo iti pasken dagito'y amakmakan na niya. Sino pa'y kumangay, bakit? At na nagpas ka ni Jamyanan. Isaw, tinagkapuan na kita amakmakan. Kat, naimbitaran ka amapan makipangan? Ay saan? Ay salbag ka. Di ka lang nagbainan anapan nakipangan. Nangyawid ka pa'y iti makmakan. Anya laki din ni imeng. Saan mo't adakis tinaramid ko Natupela sa dita. Mga nakitay. Ramanam dagitan sangpet ko amakmakan. Oh, papanamlan daw, rabiin. Mapanak agpagnapag na. Rabi mapan ka agpag na. Anya ti aramidem di tarwar. Agpagnapag na nga rod, imeng. Ay maturog kan. Rabiin ko na yan, lando. Ikan rumrumat. Diyak nga rod agtuglap, imeng. Tinak man pilitan na maturog. Kas anak mata makaturturog. Kasanon no nakasabat ka ititiprong di tadalan. Pag-aramidan na ka pa itidakas. Asino ko mama ititiprong diti lugar tayaw? Awan titiprong diti lugar tayaw. Iso nga awan ti rumpong nga pagdanagam. Natangken at talaga ti ulom lando. Rumor ka pa ila arab-rabi ay. Tala, nakaw. Di kan sumanao kita, imeng. Di na kun orayan na sumangpay. Maturog kan tulatan. Kaparipid raw. Kung dagiti kakadwa na pumaparti ti adda iti dayta balay. Ay, sigurado nga daman ni nagpaskay. Adu ka tinagsangpot abalikbayan ita diti lugar may. Ita jay maray na. Adda nagungik ababawin.
Sigurado amang rugidan nagpartay. Sinalbagan na pare Pedraw. Di nagpaimot awisin niyo may tumulong nagpartay. Bukbukudan damit latan. Nagalasin ti ugali dahi ta akong paray. Hindi siya maray. Duwan ababoy ti nagumay. Ababoy ti mapartay. Baknang ti aking balay ti dahi ta. Siguradong adomot ti may sagana. Na. Marikmik ti kaldaing. Kaya't asawin dahi ta. At dapay kalding apartunda. Nagana sa'yo na panagbiag no kasta. Ay. Nasken amaraman agdagiti maluto ang karne ti baboy ken kalday. Ay, agtigay ka. Agin lalabas kita yan dang agparpartay. Ala, kartingan tayo tagparte kakabsat. Sumingising ti inay, nas ka na makaluto tayo ti makmakan. Labasak pa, pare Pedraw. Ni mo pare lando ti lumabas, kakadwa. Basta pa mo na lumabas tayo. Lumabasak ko na, pare. Wey, lumabas ka na taparay. Inday dayang. Nagpalaudan nga imadayaw. Mas tawak man kang kuwana, ta nagsapa nga umarubayan. Amang ano, anda pa panan na. Ha? Apay manay. Nagsupli oh. Bitaw. Ala, kung nagpweso, nagsupli. Lumabas man nandito, ayan tayo ngagparpartay. Lumabasak pa, pare Pedraw. Ay kaya lumabas ka na tapari lang daw. Papanamaya. Ang subliak ni balay. At nalipatak, pare. Ay sige, agawid ka nga rudoy. Nimot lando ti umay dito'y Pedro. Lumabas lang dahi ta. Adamot imot na apala. Ah, O adaytan. Asidagan dito'y ayan tayo. Pare Pedraw. Isupli ka, unto'y pala, binulod ko kin ka. ni, apay nga sublin dito. Kitsaan mo't adito iti balay may parilan daw. Adda ka ngamin dito, so dito imutin ati pangisubyak para eh. Sika talaga. Itisumlatan di taigay, tayawid ko ito madamdama. Ay, pare Pedraw. Nay, madamamit kayam ti panaglupay, para eh. Uy, agpaskan di hawayano alakay. Da kami may titinangdanan ng agpartikan naglutaw. Aya, ne. At damat gayam na luto makmakan di talamisaanan, para eh. Pagarmusaran, dagiti nagluto day ta. Ay, mabisina ka. Yapay nagarmusar lanay. Mapalinto umay makipangan. Total, adumat tinalutaw. Ha? Isa na balay. Tumulong ang nagluto no ko. Ala, mga alakan. Ang kamala iti pinggan mo, tagarmusar kan, landaw. Ay, yaman na ka, pare Pedraw. Makmakan man ang tinsangput mo, Lando. Ay, katuan, iming bakit at daiga daw. Pansit, adobo, kandad dumabay. Asino, tinagpaskan. Ay, lakay ahawayana, wijidaya. Inimbitaranda ka? Ay, isahan. At inlalabas sa klaeng itayanda pare Pedro nga glutlutaw. Anya? Ay, kat inimbitara akong ati pagbagay. Tapno, makapanganak mo titikar na eh. Ay salbag ka, Lando. Nagpuskol at talaga ti panagruprupam. Uray saan ka ang naimbitaran, mapan ka. Anya laki din, Nimeng. Agsaw manin. Mairan-ranod ka matitar, aramidag. Lumabasak pa dito'y paraangam, tatador. Nay, si Kabagayam lang daw. Lumabas ka lang ta. Nay, tama ka magkayam ngagmirmirienda, tata. Ay, nando ba raw? Pagkurayak ka nila ng anak ka. Apay nila, nay, tata. Padangamin ng ibaw na kingkwa na. Kapag-gibatang iti pagrika daw. Pagrika daw, kunayaw, tata. Way, adu Ricardo tigatangan nila nay. Kasangay ko nga may nitong biga. So, partin mi mati ka kay suna baboy ka. Advance happy birthday, tata Ador.
Agyaman na pa raw. Ato laki dito may maki-birthday, tara. May sa baboy ko naman. Ay, dagiti lang nga si Dag, kakabagyan may tinimbitara. Pasit mo la, baboy yung may sagana. Ah, At ang laki di pagsasangwan may nga kakabagyan, papalinay, landaw. maday. Maday talaga. Makaungitak. Apa yan lando? Asino ti kapungtot mo? Di nagpay inimbitaran ni Tata Ador ngagpas ka ni tangal daw. Nagsarasarita kami pa di kalman. Nagitila ka no asidag akakabagyan natin biteran na. Matlagayam. Apay, kabagyan na kaaya ni Tata Ador lando. Saan? Oh, apay nga rin nagsaksakit tinakam mo, asaan ana imbitaran? Kaya't ko kumama ti makipangan. Ay salbak ka lando. Day talatan ti among aramiday. Ha? Amo ka teramida, Kimeng. Anya mananday taan na panunot mo. Mapanag agin lalaba si Jeep paraangan da Tata Ador. Parang ayabandak nga may makipangan. Makitkitam ka dito, makitkita, lanay. Wag, nilando mo ti lumabas. Nagsipot-sipot, tumalang ka. Adaytan, lumabasan. Lumabasak, laday. Pare Pedro. Pinakon ka, agin lalabas mananday ta. Mabasak ko na. Ay, lumabas ka lang, lando. Ay, nakaw lanay. Lumabasak. Dajay, nagbuntog amat na. Pasaray agsari madag. Nay, nagsublay. Nagsublingat pa iso. Adaytan, Lumabasak mo na, lanay. Pare Pedro. ay, lumabas ka latta, lando. Sinalbagay. Talaga adidag ayaban nga o may mga na. Bagpay ni Pare Pedro. Taka na yung imbita daw. Ay. Maday. Madya talaga. Sana nasayati kas tayo. Nasakit tinagam ka. Rumbang kumamad nga yabanda. Ta umayat ba't kumamakipangan. Uy. Ugunyag pa isaw. Ay, amo ka na. Ada na panunod kong aramidan. At nung makaasidig ka kay balay dalanay. At tignaya ka na. Ni pare lang do ti sumunga dito ibalayaw, lanay. Hun nga agpaisaw. Agin lalabas man nga taan. Ada mo imot na awasay. Ha? An-anon na kumadjawasay. Nakaisa masumunga. Nanay! May kuman isubli to'y wasay yaw. Ha? Inulod ko dito yung awasay. Hindi na palapas pa alawas kinitatang mau. Nalaing ka nalagip kong isubli. Anya? Ni. Madamamit gaya mantikaan. Adumat gaya ti bisita yaw, lanay. Ha? Wan lando. Idi sumlat tanday tawasay di taigid. Sige, lanay. Ha? Ay, mabisina ka. Lanay. Mapalit ka dito yung ipangan. Kwa? O sige lando. Ingka mga la iti pinggan mo. Tamangan kan. Agbain kamot iti aramidem lando. Napan ka manin nakipangan asaan kamot ana imbitaran. Anya laki din, ni bakit di ka kitagyaban, tatamanin sangkot ko makmagal. Yak ka nang dagita nga insangput mo. Amangan no agsakit pa'y ti tiyan ko amangan kadagita. Hindi mo kaya't akanin, siyak timangan. Sayang dagita makmakan. Sika ti pagsasaritaan dagiti ka aruba lando. Agin lalabas ka kano iti ayan dagiti agparparte ken aglutluto iti paskel. Kanya kumangay ti bibiyang dagiti karuba. Umapal dalang Agbain ka kumamag lando. Urayam nga imbitaran da ka dagiti ka aruba. Saan mo nga imbitaran ti bagbagem? Anya laki din niling. Sumardeng ka na sumanao.
Lumabasak pa'y, nanaling. Nay, si kaamot gayam lando. Nay, madamano kita sa hindi malayaw. Kasangay ko nga min ita. Iswa nagsagana akmat para kadagiti anak ko kan ako ko. Aya, Papanam ngay barok. ako lumabasak lang, nanaling. Sinalbagay, di nakmat awisin na makipangan. Isupay mo't nga rin tigilagarak di daw. Ay, imot abak-bakatan. Ada ka di ibagbagam lando. Ay, ko. Awan. Nananing. Sige, nakaw. Awanan pa inday ta bakit anay? Saan ang makarik na? Nagalas lang aro din abakay. Nagalas pa iti ugali na. Di ka magmag na dita lando. Naganak day aso mi dita. Anya? Ay, sinalbag! Ay, nagdakil nga asaw! Ngiram na kaon! Ay! Kinagat na akong di asawan na ikaw! Nagsakay! Ay! Dayta ti maganab mo nga ginlalabas. Dayta lamak makan ti adda di ka panunot mo. Anya nga ita, kinagat na kan di nagdakil nga aso ni Nana Aneng. Nagsakit ti kinagat ti asaw, bakay. Ay pason mo man lang ti amin lando. Agnakam kamot siguro itan. Daytay kumasaan kan ama kapagnakal tapno agsardeng kan ama pan makipangpangan asaan kamot ana imbitaran. Nagsakit na talaga. Ay, itarayin na ako ni ospital. Dayta ti maganab mo lando. Agnakam kay tan. Sakit na talaga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Sa dino tayo ni Manang Baneng, Manang Juana. Aday giruwar, ma'am. Sipsipo ka na dagiti masetas. Nasayat lang nga ro nagasta Manang. Agrubuatag nga rodan. O sige, agan-anad kayo, madam. Ayuan gayam. Sagbaya mang idasar kayo di kanan ni Mama, kahit saludsudan nyo pa, ino niya di kayat na kanan. Mga no, reklamo manan. Wan, ma'am. Tulungak pa'y ni Baneng nga agsibog. Tasaan pa'y mo't anakariing ni Madam Loida. Ay saanan Manang Juana. Agdalos kayo kinti dito sa sala. Tap no makita yu adagos no makariing ni Mama. Naimbag abigat mo, Madam Loida. Aglisi ka man iti dalan ko si Kahuana. Anya ti kayat yu akanan. Taiso ti ilutok, madam. Saanan? Bilin nga mindaser kan ma'am, apakanan kayo na makariin kayo. Sa dino tayan ni Baneng. Aday giruwar, madam. Madam, asipsipugan na dagiti masetas. Si Kantiag Sibog. Ni Baneng tibaon mo ditoy. Ang Awanan tingam. Aramidam na niya tibagbagak. Tasyak tibos ditoy. Nalawang. Wan, Ma'am Loida. Kunak tumot nga ng Kahuana. Siyakla ang tikayat ni Madam Loida. Saan matasyak tinanibaon kan pangagsipong Baneng? Nimot Cesar. Uwin ngam imbes nga agboluntaryo ka. Anya nga inaramid mo. Nalawag nga agpilpili ka iti trabaho. Anya kalakit din aya Baneng. Sa anak mag-akasta. No anya ti impaaramid ti bosta. Kat isumot ti aramida. Apay namin aya nga ipasam kanyak ti aramid mo. Ay na di kan aglibak. Taam mo kunday tanga style mo, wani. Unay kan Baneng. Siyak pa'y ti datos ita. Hoy, si Kahuana! Di mo disturbon ni Baneng. Magadumanon nga bagbagam dita. Oh, nangagmut imbaga ni Madam Loida. Di na kano disturbon, Juana. Anya pa'y lang ter aramidam, Juana. Aglabakan na. Sa anak pa'y anak kapagluto ito pangaldawan tayo. Anya kalakit din na ya, Juana. Kasla di mo ang motor aramidam. Kan may isa, saan kumot at trabaho ti aglaba, madam?
Trabaho ni Baling ti Aglaba. Nalipatan yung samot, madam. Di ko namkit eh. Agpilpili ka iti trabahom. No kastamot lang. Ibagakin ni Cesar tay katanda ka. Saan kumamat akasta madam? Narigat mat ngamin. Nudyak maarami ti trabaho ti balayo. Mga no siyak ti ungtan da sir kan, ma'am. Awanan tiyado pa yasaw. Ala, mapan mo alaang dagiti murang iti silid ko. Tay labam. Agraman dagiti kurtina kanulas. Ha? Siguraduam analabam anasaya. Tanusa. Amumon na niya ti babalin ang mapasamak. Wana. Ay, naimbag pa ni Banay. Ure awan unay ti aramidan na. Kat isulat ta ti paborito ni Madam Loida. Ngam siya, kanayon nak apagpupudutan. Ure awan matidakas nga aramida. Ape asi ka taglablaba, manang wana. Da kayo matgayam, Sir Cesar? Ape asi ka taglablaba, ako na. Po, sir. Saan ka di at trabaho ni Baning Daglaba? Kuan, ngam awan namin ti aramida. Isu asya kung tinagboluntaryo nga aglaba, sir. Anya? Anya nga ron aramida ni Baning, no si kamag gayam taglablaba. Anya kay lakit din, aya, sir. Okay lang kanya. Kabaalak ba? Bueno, ni mamamanan din ang ibaon kada kayo. Ay, saan, sir? Kas iti ko nakita, eh. Siyak tinagboluntaryo. Ang pinagbuy-buya ka lang ititibay, manang Banay. Adda ka matgayaman, Sir Cesar. Ito man pa'y anasapa ka anagawin. Isalodsod ko tisong bata, manang. Asino tinang ibaga mabalin mo tagbuyay titibay? Kat saan pa'y mo tanalpas si trabaho yo? Kuwang amin, sir. Anya ako? Imbis at tulungan ni Manang Juana nga aglaba, tatrabaho mo taglaba. Dahil tagbuy-buya kidi titibi ti pangpangrunam. Di mong tan ni ba na yung Cesar, anak ko? Siyak tinagiban ang mabalin na tagbuyay titi, pinukayat na. Mama, Dahil tatipod no, anak ko. Sana bali, tabasit lang mati malaban. Kabalanan ni Juan ang aramidan dayta. tsak magustuhan ti kasta ako. Yaman ang tidakas ngay narabit ko. Agpudno kayo mang kanyak, mama. Adta ka di paborito yo, kadagiti katulong tayo. Ngamin, kasla parigatin yung mituna, Jamaysa. Jamaysa, agbuy-buya lang iti TV. Katanya nga ro dito. Agtrabaho, tagsusweldo. Uwin angam saan na trabaho ni Manang Juana ti aglaba, mama. Agpadala ang disweldo da kan Manang Baning. So arong lang agtrabaho da doon. Ay na, nagadumanan nga bagbagam si ka Cesar. Ay, yan niya kay laki din aya, mama. Sana nasaya at nga dati pagpaborito yung ababawnan. Kasano nung maupay Jamaysa? Amuyo mo't anarigat ti agsapol iti babawnan na mapagtalkan. Anya di imbaga ni Mama Kanyak, Manong Cesar. Inungdam ka numan. Laki din ni mama. Saan ko nga inungtan? Binagbagak lang. Isumati ko na nga. Binagbagak lang nga din ko. Ngamin, adda ti paborito na. Apay mata na ibagam ti kasta, mano. Itay simang puta, nadanunak ni Manang Juana nga aglablaba. Trabaho mo di Manang Baning ti aglaba, mano. Day takit nga rod ading ko. Trabaho na ti aglaba. Ngam ni Manang Juana ti aglablaba. Kabisi nga buy-buya ti TV ni Manang Baning. Anya? Amom ka din no, sino tinangibaga mabalin na ti agbuyay ti TV? Sino, manong? Ni mama. Anya? Anya di aramidan nyo diti pagtrab-trabaho, tata. Ay, umay ka lang magbisitahin. Ako na anak ko. Anya kay lakit din aya, tata. Kasalong na makita ta kayo ti amo ko. Sabay stricto dayjay ang Madam Loida. Ay, saan matsiguro? Pumanawag to adagaws. Kaya't kalaang makita. Ay, uwan gayam. At dati prutas kan basit anata nga intugot ko para itibus mo. Ala, idisuyo pa'y laang di tata. Ay, adamat gayang bisita, Manang Juana. Ay, pasal ka maan. Saan na Ah, naman? Ay na,
Hala, okay laan. Amangan ngamin no agungot ni Madam Loida. Ay, di ka madanagan. Tadaakmat. Day of ko ita. Malakit di. Pastra kam ti bisitam. Ta iti unag nga agsarita kayo. Agyaman at launay, ma'am. Ay, awan anyaman naman ang Juan. Nasipot mo't kayam ti bakla abos mo kuha na anak ka. Wan tatang, nasingpot da Ma'am Kiko, kun Sir Cesar. Ni Madam Loida laang ti istrikto. Kas lagpilpili iti babaunan. Uray kas-kasano, nagasat ka lang ta. Tadalata mo ti mangisakit ken ka iti daytoy abalay. Wan nga rod tatang, no awan da Sir Cesar, kun Ma'am Kiko, ang mga no nabayagan na pimanawak dito eh. Ay, huwag kayam. Kaano nga gawid ka iti balay? Kailiw na kakano ni nanang mo. Kaya't nati umay ay di namad ngamin kabailan ti magna iti atayaw. Jack pa'y masigurado no kaano tatang. Ngam padasak to ti makisarita kini Sir Cesar. Ang mga nubalubusan na kung nagbakasyon. Wala, nawayag mo tayo na saan ka nagaw-away. Dapat bisita ni Juana paning. Dayjay ka diti asawa na. Ah? Saan, madam? Atang na day dyan. Single pa ilaang ni Juana niya. Aya, Uwan, madam. Gusto lang yun. Masaludsod ko man, madam. Mabaling matgayam tagbisita dito yung balay no. asino tinagiba ka? Kat no pinastrek ni Juana ti bisita na, madam. Bayam, kasaritak to day ta Juana. Sana nagpakada kanya. Madakit din pinastrak na bisita na. Kasanulangan nagtatakaw day talakay. Asino jay bisita ni Juana, Kiko anak ko. Ang tatagoryo, mama. Isugayam da dyan ni tatang na. Asino tinangiba ka mabalin na pastrakan dagiti bisita na dito'y balay. Mama, anya kay lakid din. Ayan. Kanayon lang nga napagpupudutan yun ni Manang Juana. Siya kinangibaga pastrikan na ti bisita na. Anya, kasano no ang tatakaw day chay. Ay sus, grabe kayo mat, mama. Kasalasimpat ba't ni Tata Goryo? Saan ba't nga aglang lang ang agtatakaw? Anya ti amom, apay, Diyos kaya tamom amin. Ay, uray si Kamet, mama. Saan mo pa'y madngam-amo ni Tata Goryo? Ngam, ipagarup mo kit ng agtatakaw? No good, tikasta, mama. Sa dino tinangalaan nyo kadagiti nateng kung prutas iti kusina ba na Saan ka pa mo na nakikinda? Inyag ni tatang ni Juana dagita aprutas kin natang, Sir Cesar. Apay, adda ka di parikot. Ah, kasta gaya. Sumot lagaya makasla organi. Saan kayo maagungan, sir? Saan nyo nga ibasura dagijay anatang kan prutas? Apay ko ma, itpresko mo dagiti anatan. Sayang anong maibasura. Sip-sip mo tay ka, Juana. Kagasam, taad dapay ti paprutas kin natang nakadasal. Anya ti bagbagam manang baneng. Asino ti sipsip. Ah? Ay, kwa! Awan, Sir Cesar. Sana nasaya ti kasta manang baneng. Agpada nasaya ti trato mi kada kayo kini manang Juana. Isu asana nasaya at napapalan nyo ti tunggal maysa. Nangag ko ti imbagam kini Sir Itay baning. Ka, anya ko maitano nangag mo. Amom, talagaan na punwa na kun kan ka ah. O, di mapunuan ka lang. Anya ko maita. Gapula ang kasi kati paborito ni Madam Loida. Natured kan ang mga ramid ti kasta kanyak. Basol ko ka din, no siyak ti paborito na. Day takat, si Carla akanayon tinasaya at iti imatang ni Madam Loida. Siyak akanayon ti dakas. Awan maaramidam, no may papanitiday taba ng Juana. Ti pinaka-the best nga aramidam. Kat akseptaram langan. Ni Madam Loida tibos itiday to'y abalay. Kastagayam ah? Daytoy ti maibagay kan ka.
Anday ko! Ipatamtibok ko, Wana! Ay, di ba paspasamag dito ay manang baneng, manang wana, ha? Uy, pasensya ka yun, madam. Ay, ti pagapamaan nyo. Agasam, ay pinungot kayo pa'y. Apay kadeya? Kasanumat nga minsan, naapalaunay ni Juana. Ngamin, sakti paborito ni Madam Loida. Wan, umapalak namin. Urayan niya diyan aramida. Tanayon ang napulot ni ulo ni Madam Loida kanya. Ay, dahito yan ti bagbagag. Papanawin nun aday na ang Juana, sir. Managapalaunay. No si kati aday di sitwasyon ko. Maragsakan ka kadi. Tawak lang ang mabanbanog kan masaksaktan. Ay na, drama ka manin ako na. Agtalnakan manang baneng. Urayan tayo lang ni Manong Cesar, tagsasarita tayo. Dahita, mama. Dahita ti bunga ti dagas nga ramid yo. Anya kalakit din kaya, Cesar. Apaya siyak ti pabasulam. Siyak ayatin ang ibagang agpinungot da. Una yung tapilosopo kayo pailaan ngamin, mama. Amuyo ka din, o anya ti makagapo. Basta tinapatag. Awan timbagbagak nga agpinungot da. Wen, awan timbagayo. Ngamda kayo ti makagapo. No apay anagapa da manang Juana, gan manang baning. Anya. Kasano mo ngamin, mama? Favoritism ka. At dati paburam kadagiti katulong tayo. Ay ka. Kapunuan mitin aji maysa. Ah. Dahil tatipod no, mama. Isungag nakam kayo kuman. No anya ti trato yo kani manang baning. Isu kumamit ti trato yo kani manang Juana. Iti kasta, kit maliklikan ti riri. Agrubat kami, mama. Nagananad kayo, Kiko. Kitaan nyo man ha? Ang mga nodaman ang timadanon mi nga gap-aba di balay, inton malam. Siya kon ti makamu kadakwan. Sigurado nyo lang, mama. Delikado, nagpinungot namanan. Sabay nakapsot kayo. Diyo idagabalan nga anawaan. Awan ti pagdanaga man ako. Nakaamiris ako. Ay, katkasta mama. Saan nga minanasayat nga dati paburam kada kiti katulong tayo. Taday tati mabali na pagrumyan ni Sanda pagkinawantan. Inulit mo manon, anak ko. Kasta manon, timbagam kanya kiti kalpan. Numasapol nga ulit-ulitak, tapno di malipatan, aramidak, mama. Ay na, di mo pa ilang arod ipatarpulin, anak ko. Ay, kat no kaya tiyo agad ipatarpulin ko, ta ibitin ko iti siladyo. Wana, agina na kapailan. Agmerienda tayo pa. Saan pa'y analpas ti trabaho, madam? At dani ba neng iti salas? Or-orayan nakatagigidan tayo ng agmerienda. Ang mga no. Ay na, di ka patanakan. Saan ka ngayon? No, anyaman tinapasama kiti. Lipatan tayo kuman. Agyaman ako, Madam Loida. Awan ti rumbang apagyamana. Ngamin, siyak tinagkamali. Katita, kayat ko ti makamali. Diyakon kayat ang maulit tinapasama kwan. Diyak kayat nga aga pa kayo kinibatin. Napula ang tanda paborito. Bueno papagayam, ditan tinagkimusa ang tibay-sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Oy, Carl, apay kasta ti panag-isisam mo. Kaslada kaya da sa wanday tanga isam mo. Naidumduma nga isam. Nakaragrag sa kakitangal daw. Gaputan na sabat ko itay ni Reggie, ijay ayan tigi. Kat kiniseman nagsika. Ay, crush ko talaga ni Reggie. Anya? Nakaragrag sa kagapula ang ta inisaman na ka? Di sa ludsod, no kras na kangataman. Ibagbaga kon Maylin, ha? Narigan, ka nagsakit iti na, iti puso, ka nang runa iti batikulang. Iti puso, ka nang runa iti batikulang. Timang namnama iti may sabana, ga imposible ang mapasama.
Naimbag nga oras mo, Hana. Reggie? Umayak dito ayan mo. Kapag takayat ka kung mga awisin nga glance. Ha? Di ka mananagan. Siya ti makam mo. Ngam... Ala, umay ka kid din. Amo ka saan ka pa yan nangal daw. O sige, mabiit lang nga ron ha. Lagpasak laang dahi ti Aramida. Sige lang. Take your time, Hana. Agyaman at una iti pa free lunch mo ha. Ako na niya na. Sakit din. Kunya yan. Naimbag man tasaan na ka nga inawis ni Jerry Kamahan. Si Kaa talaga. Sutor mo mo dyan, isa na ya. Wan? Ngam saan kumot atay? Ha? Kasta ka day. Amahan kid di mo na siya type mo. Anya? Ay, pila ibagbagang. Ala, nalpas tamagtan anangan. Agsublitan iji office. Tapno makain na natatay. Sakbay nga aglesyong manan ti oras ti trabaho. Ay, ang haba naman ng hair mo ka. Ha? Ay na, urasan mo nga ibaga. Amo ka nagibdan kayo anangan kini Reggie itay pangal daw. Ay, chismosa ka talaga. Inaamin ko chismosa nga ako. Oh, ano, totoo ba? Wan? Naggidan kami anangan. Nagkulit man ngamin. Isungay man no gutak Ngamin, no jackpot gun. Di nakmut na sardengan. Kat, da kayon? Da kayo nga ibagbagang saan Ay na, wag ka na ngang pabebe. Amo ka type po ni Reggie, di ba ilaan? Hoy, day tangiwat mo. Amangan no adama kang nga. Nakababaing. Unam lang asino ang kapintasan. Nakaalalas matirupa na. Nakabatbatit pa'y ababai. Why are you angry, Mylene? Is there something wrong? Marurudak ka talaga, bakla. Kat, ibagam ano anya ti magagapo, iti kasta marurutadwa. Naku na nga mini Joyce kanya itay. Anakita na kanudahan na kin Reggie. Anaggidan anangan idikalman iti lunch. Dahil tati pakarurudam. Kanapay ko mamarurud ka. Sit ni Reggie matamis mo tinangawis ka ni Hana ang mapandamangan. Ha? Nabayag matan nga gusto ni Reggie kini Hana. Iso saan ang nakakaskas daaw. Ay saan? Jack itulok. Siyak ti kayat ni Reggie. Saan kat aday jay ahana? Ha? Nakaalalas ti rupa na. Nakabatbatit a babae. Ken nakaluklok magtay. Yawanan bain. What? Abay nga akasta di pa nagsasaon ni Mylene kontra kanya. Kadyak mat-anawan. Ay na friend, amomon insecurities na laday niya. Ha? Nabayag namin nga gusto dahi dyan babae ni Reggie. Ngam saan mat nga isuti kayat ni Guy. Ay, ang saklaf naman. It hurts kaya. Ha? Alam mo yung feeling na gustong-gusto mo yung isang tao pero hindi ka naman gusto ay. Ang sakit, nagsakit itirik na. Si Kaa talaga. Nagaduman ti imbaga mo. Kat, pud naman. Iso abay amla ang aguraan na kadaya amay din. Was mi paki, kunam anya lagid din. No siya lang ti pagaramida na itikasta. Ha, lipakat. Anya? Nagsaselos na wala namang karapatan. Ew, yaks mo. Kadiri girl. Hi, shame on her. Nay, si kamot ti masabat ka may line ka na kan. Ha? Unang kan? Narabian ka may. Ay, mabitlaan. Kaslabagas mo day taimot mabalasan ka. Ha? Ay, unang kan. Gimatangak laing iti may sakilo abagas. Naimbag lang adalugwak no kasi ang mabisina. Ahay, bumayag ka di mo day tamay sa kilo abagaskan ka. Ay, walang kan. Abutin pa iti makalawas
At niya, Sa anak namin unay amang manganen, Uncle. Sagpaminsan laangon. dat tapay gay. Ang tipipidak namin, Uncle. Agur-urnungak man iti pagpadermak. At niya, pagpadarma ngay pagbaga. Uy, Uncle. Napintasak mo. Ngam kayat ko ti ad-ad dapay apumitas. Kayat ko amawan ko madagito'y kamuro. Kun maikat ko madagito'y kaslanag na antibiruruko. At niya, Numapasamak dayta. Masiguradok nga agdato ng kanyak ni Reggie. Nay, apay ngay day tapang magimon may line. Kasla kumut-kut tong kamutan. Sa anak namin unay amang mangan, Auntie Belen. Ha, Agur-urnungak man iti pagpaderma. anya. Tapno ad-adda apumintas dayti ka anakan nyo. Ay, day talapit din ti makagapaw. No apay asaan ka amang mangan. Ay naapo ay may line. An-anwam tinapintas arupa. No awan mo't karga day tachan mo. Di kakat mangan amangan. Un ka di Auntie. Kalpasan ti panagpaderma. Mga anak tumanin amangan. Kunayo laang ita tatalaga ayur urnungak. Kayat ko at talaga ti pumintas. Baring mapansin nakmet ni Reggie. Anya. Happy lunch, Marlene. Dinakman panpansinan si Kahana. Awan ti happy lands. No si ka ti makikita. Anya? Kan makikita mat. Asa anak amang mangan iti lunch. Saan kali? Agtip-tipida. Gaputa agur-urnungak iti pagpadermak iti rupak. Mawatam Ha? Iti kas na. Ad-adda pumintasa. Kat numapasamak dayta. Siyakton ti kayat ni Reggie. Agarim tok niya. Aging nga ada kaminto iti udi na. Kasta? Di nakman insultuan iti panagsungsungbat mo. Si Kahana. Amangan numatumpa ka. Anya? Hoy, I'm not afraid. Duh! What? Ni Maylin agpaderma? Wan ka na. Isumot ti ibagbaga na itay. Nga uray nala ipasikat kanya. Uray saan kumot asal sa lunsudan. Ang tatagainap sa mata ni Maylin. Agkuring nga tati darmagan ko na. Panagkunak saan? Ha? Isumat lahat ako magkikita mapan mga ni Gaykan. Kaya your ornongan na di ba ang paderma na. Ay naku na yan. Kat, anyangay nga rod. Isu nga rod ti kayat na. Agpaderma ang ata. Tapno mabansin ni Reggie. Ha? Wen, isulaang mati-purpose na day jaya babae. Tapno mabansin ni Reggie. Anya ti amuta ngay. No agbaligi iti kasday nga aramidan na. Apay! Yak labat siya na magustuhan ni Reggie tikas kan kuwana. Nga uray mamin ano nga agpaderma. Anya? Oh, pangaldawan. Ngam adda madlatan dito table mo, ha? Si Kamaylin. Ha? Apay, saan ka kadi amapan mga... Apay, nagkulit ka si kamaklang. Ha? Manon adaras nga imbagakan ka. Asa anak amang mangan. Agday-dayat maawatam. Oh! Ulcer lang di maganap mo iti dayta. Agur-urnungak nga rod iti kwarta. Iti kas na makapaderma akmatan inton umay abulan. Oh. Al. No dayta ti ko na. Let's see the result no agkuri ka di matlaan ni taropa. Oh, nagsapa kamutan may line. Sa dino ti papanam. Mapanak ijay ili anti. Sanak pa'y asumrat iti trabaho kita. Ngamin, itang aldaw ti schedule ko iti panagpadermak ijay ili. Ah, kasta ka day. Juan, iso ama sigurado ano agawin ang inton manang.
ad da apumintas day tirupak. Ha? Masigurado nga inton sumrekak iti trabaho inton biga. Pansinan na ko ni Reggie. Anya? Ang sagana kanyak dayay ahana. Oy, friend. Absent ba ni Maylin ita? Kat, anya ko matigbibiyang takan ko na absent. Ada siguro na patag-apag na Oh, amang ano na ba nagpaderma? Ha? Iso nga hindi na ko na naganyak, idi na minsan ngal daw kay. Kastaya. Kat nasayaan Kat no makita tayo man ti epekto na itirupa na. No umepek. Hanggang mo saan? Ay soas, alaglang timaganab na. Talaga adang nga. Inton kwan, marurud mananday jay kan kano kasta akat katawaam. Kat, puno man. Anya lakit din. Isula dahi jay sanda nga ipang panganan. Tapno lang makapaderma. Ay nga, makita. Makita no umepek ako na. Anya, nagpadermakan illegal man, Maylin? Wan, iso sa anak asimra. Oh, ayan na nga iti epekto na di tarupam. Awan mo di makita ka nagbaliwan na di tarupam. Maylin latam. Anya? Oh, pudno ti bagbagak. Awan di makita ka nagbaliwan na di tarupam. Sardangan nakman si kabakla. Bigbigat nga. Ang mga nudyak malakdan ti ungat ko. Gapo iti panagsasaop. Oh, I'm just telling the truth and nothing but the truth. Amo, Maylin, kay talatak ko man ugalim ti impadarmam. Ibigas na. Isudi mintas. Ano day tarupam ay was effect nonsense. Anya? Hi, Reggie. Amom ka din? Nagpaderma? Ha? Di mo ka di madlaw iti rupa. Ad-ad apimintasa. Saan ka di? Ha? Kasta ka di? Kat nasayatan no kasta. Nakaragrag sa akin. Gaputa ad-ad damanin apimintasa. Napintasak met asigot. Yung pimintasak akarkaro. Nagpaderma ka gaya. Yung awan mo't makita ka nagbaliwan na day taropam. Isulat tamot nga iso. Ha? Sige ha. Anawan ka pa dito eh. Inak man iyayan ni Hana. Bareng saan pa anangan. Inak awisan ngaglan. Ha? Mangan kamot ka na. Happy na. Napayakas na tila nga, Maylin. Italtal magmumutan day tachan mau. Nasakit ka day. Wan nga rod, anti. Itay peng agsaksakit. Apay ngay. Amangan kitdimat no adanakan mo anay kontra. Awan met, anti. Kinapod nuna. Sa anak pa'y anang nanga. Ha? Awan nga rin apulos tinabati ti korta. Saan pa'y met apa nagsusweldo? Anya? Kaya't mo asawan. Inusar mo lang ti kakaiso na kwartam iti panagpadermam. Wan, anti. Di nakmitlat na pampansinon ni Reggie. Kunamlan no asino akagagwapwan. Anya? Agurnungak tupay iti kwarta. Taulitak manang tiyag pader. Parang iti makuya akong daway. Kat mapansin na kun ni Reggie. Ay na, Maylin ayan. Isuladay ta ti makagapaw adi kamangmangan. Daytan ti pakaulseram. Anya lakit din. Adula amin dayta derma-derma. Awan mo't makitak nga epekto na iti rupam. No dayta kwarta pagpadermam. Kat inggatang mo iti kanam. Nasayaan. Saan kumangag sagsakit dayta tiyan mo akasta. Anya, mama, di ka ka din? Sala nga siya, tinangibagagan ka. Ngawan makita nga epekto na. Di ka rupam, di pa nagpadermam. Anya? Oh, no siya, di si ka. Kaya pinagpaderma.
Inggatang ko lang ako maniti makan. Nakatulong tayo kumaiti sa lunat. Anya ngay ita. Agparikot ka man na niti kwarta pagpa-check up mo. Gabiti ka na yun na panagsakit ti tiyan mo. Ha, kundi pa derma ka. Tapno mapansin na kalain ni Reggie. Hamong nga minan niya. Do di nakakayang timay sa tao. Saan ka nga garamit itiwagas? Tapno laang makayatan na ka. Inaramid mo dayta. Tapno laang mapansin na ka. Ngayam di nakalatamat pampansinan. Ay na, sayang lang di kwartam. Pulsargit di imaganap mo iti dayta. Inaramid mo. Saan nga minanasayaan? Nga ipilpilit di bagi iti tao. At saan na tayo atay? Nakakapagod lang, Maylin. Nakakapagod lang. Ha? Iso ano anya tilangam? Isulatan. Bueno papagayam, ditan tinagdibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Anya Laki Din! Lakay, ni madsirip kan pakul ti limabas. Nila kay Pidray. Wen, Mapanman agsirip, kinagpakulan ako nana. wen tayo isot pangortaan na. Manggamrod man na. Ha? Nakaningi na ti singir na kagripet. Saan kayo pagana, sana nalakot agsirip-sirip. Kinagpakul-pakul. Dinamag mo kumaken kwa na no ape anangin na ti singir na kadagiti mapan agpariper iti relo. Kas kada porselas. Day talamot mang putod. Damagag to mga agpaisaw. Mas dawa magkinimang Pidray. Dua gasot, putid lang. Ijay lugar dananang kaw. Pit 50 lang, tagpaputid iti bracelet ti rilaw. Anya lakit din ni Mang Pedring. Abroad pa'y ti anak na. Aggamrod pa'y laang. Ay, nalabas. Huwag nga rod Di pa laka agretiro. Lakayanay. Pagno agretiro mo't amang luklukon. Kaya't na pa'y lati agtrabaho. Kat 50 lang arudin ti tawon na. Aya, kunak mo si 25 ti tawon na. Sana puno mo ti korar ti muging na. Pingping na. Kada tenged na. Kasla tenged ti baka. Nalabas tamat lakay. Tengad di ba kabit ni bagbaga? Agkurarutin na aga po iti kinagamrod na. Anya lakit din nga agpaiso dagiti kakasta pinarswa. Gamroad. Nagngay na ti singir ni Pedray nga agputod iti bracelet ti relo. Anaw, ti siningir na kada kayaw nanang. 250. Anya, nagpinan. Di kayo palagi matang iti sag 250 arilaw. Nagkataw dita, nagpipindas pa eh. Ay, gamrod at talaga na ita, adjust kaya tao. Nagkanas at tikutik ulan. Ay bayamon anak ko. Sa anak to na mapan agpa-repair kan kuana. Awan samot din ti paripiryaw na lang. No, danto manan ngam saan taon nga iso ti pangipanak. Ay, gagarag man ti lumabas iti pisto na. Intun mapanak makitsinda. Dumagas ka iti ayan na. Woy, nana. Nadamag ak tuwa. Agar-aramid ka. Anyat damagam ngay. Agin paparipirak Lumang ibaga iti nangina aprisyaw. Agin aatrasak. Inton kwan, agin uungat tumat kan. Agin dadanog ak tumit din aking kuwana. Anya laki day. Ay, sige pagkayam na Paripir ka. Ay, wine mang Pidray. Kanyat paripir mo. Na ito'y man relaw na nalukay ti bracelet na. Apo dak ko manaw. Kalakala da ita. Tawan mo lanagak dita. Basta ka day. Ngam damagag pa yan, manaw. Ta mga nukurang to intugot ko akwartak manaw. O, yung tugot mo 500. Umanaya yun. 500 ti bayad ti paputay manaw. Ay, apay bagat kaya. Ang bayad di pagputod da ita. Di kunat. At alakit di imit mo alimagkasot mabalinan. Ngamin mo sa gasot lang ti intugot mo akas. Ay kurang Hanggang gapot alimagasot. Nawadwad da ita. Andan to pa extra. Apay mano aya manaw. Dua gasot lang. Pinagningan nga eh. Ay,
nalakaya ti agsirip-sirip ken agpakpakol dita. Ay, isumoy lagaya. Ay, isumoy lagaya pinanaganan da kayo iti sirip kun pakaw. Taday ti bagbagayo no dagreklamo iti nangina priso yaw. Ket talaga may isungarod nga da magnifying glass nga aramata tapno makitak ti sirip-siripot ken pakpakulak. Siga mamay ti agisolbong iti nagpatitan nga about na makitam. Ha, Samon to pa'y pakula di nagpasit abanag nga isolbong mo. No ngay agkamali ka kung mapakulam tayo ma, apay nalaka. kadamag king ka na no pakulam tayo manaw. Agpa-repair ka mo no saan? Kurang ti kwartak manaw. Kunam iti adali magasot mo. Sangaribo pa'y kidi ang paggatang ko iti si Den mi daw. Awanan ti umdas a pagpa-repair kaw. Imay kala na naktakmay. Sapay mabaybayadan ti oras ko dito ay salbak. Yeah. Anyat ipa-repair mo, manang Marcia. Daytoy man rilaw, tasaan ba't nga gan andar manipod pa'y iday. Naglati siguro tari lumon. Jak ba't basbasan. Kansan nga glati ti puro abalitaw. Ewan gayam. Manaw ti bayad ka no mapagandar mau. No umano ti baklasan, iso ti bayanan. Sa gasaw, kada baklas. Eh kita man. Ataw, Abangan no inem abaklas gitu ya. Sabay ang malukatak ti pinakaunag na. No inem abaklas times 100. 600. ha. Ay, saus. Inti rambutan ti kalkalaingan na. Nakangingi na mulaw na ipidrain. Amo manang narigat yung sirip-sirip iti nagpapasit nga mo. Kung nagrigat yung sukit-sukit. Mas kada ipit-ipit iti nagbabasit apasit ti unig ti rilaw. Narigat yung pak-upak-ul iti nagbabasit abanag. Nagko na nga may napakulam kat saan mo't aday ta bracelet na ti pa-repair ka. Diyay mo't unag na. Narigat ti mangipit kadagiti nagbabasit apasit ti rilaw. Agriyo mapay ti ima kag pigirger. Ay sapay da ita kung kontrolag isuan narigat. Tawarak mo din na. Patawaran kan. Uray 550. Kasla di mo mo't kinisayan no kasta. Siya ka namin ti tumawar. Manungay. Sa nga gasaw. Ada. Kaslay libre kung ti amin arigat ko. Tapno di mo magkuna. Ikatentan di talugasot. Tapno talugasot lati bayada mo. Ay, awan. Nanginalat ta. Kanaktak kayo. Donasyon lati ito dyan. Ito nito na ito 100 yaw. Payakad ngam ngay kat donasyon nga raw. Manungay nga ro. Ti ito nito ko. 50. Ay, laki din. Anyat ko na ayo Lola. Nagpa-repair kayo kani sirip pakaw. Wala. Tay sumot tinakita kay jay ilay. Lubuklis ngagsingir da jay. Kanudyak sinardangan. Aging nga internet itawar ko anak kabababa. Nabay sa tilukaw. Imbes a 600 ti bayadak, nagbalin lang a 50 pesos. Ha? Ay naglaing kayo Lola. Kano di pa'y matawaran uray pisaw. Uray kadalam disipang na. Saan nga agpatawar Lola? Naglaka. Anya nakit din. Daita, inangatiwa ka na kayo amay. Nakapasyar kayo mo dito'y Lola. Ay, masurunak. Asino ti kasuro nyo, Lola? Dayjay asirip pakaul. Ni Pedring. Linuko naklakit day. Pagkunaan nyo, Lola. Oh, kita ang dayto'y relok nga impatarimaan ko kunkwana. Aglatlati mo din ti bracelet. Kada hour, kan minitan na. Nakalawas pa'y lati na palabas kat kastan. Kasta talaga, Lola. Tadaan mo din Jerry Luyo. Ay, saan? Uray pa'y sa nga gasot atawan da ito'y rilaw. Saan mo ang mauray nga aglati dagiti piyesa na? Ta 22 carats gold da ito. Ay na, sinukatan lakit din ni Pedring ti bracelet. Gan hour-han kataminitan na. Naglukumitan. Masapaw nga isubli na tinala na bracelet ti rilaw. Malugubak no di na isublay. Ha?
Ay, sana mabalin na ito nga inarami nila kay Pedreng, ganilula. Anya ti aramido may lakay. Lugobak ti anak ti Jablaw. Uno'y palugob ko, kadagiti kakasinsing ko atusaw. Miro, tapos, nakag. Inabay amon lakay. Senyor day jayang. Narigat mat no diswan nyo. Marwam nga rin, tilo ko alakay. Masapol ang may kanit pagnakman na. Sa inyo abulbulwan. Ungtan nyo laangan. Kan pa isubliyo ti sinukatan na apartes tirilo. Dayta ti kasayaatan. Anya lakit din aya. Ay, saan nga sigurado ti langgong alakay. Tamaramanan na ti saan na pa naramramanan. Ha? Anya lakit din? Nek, maday ti darasudos. Ha? Kinasaritam gayam da badol kan umpong. Tapno luguban yun ni Pedreng. Apay, saan nyo pa'y nadamag na? Linuko na ni Lula. Sinukatan na itilata, bracelet, tirelo ni Lula agol. Amaw, ngam saan nakastaa. Paisubliyo laangan, ngam ti diswan yaw. Ay, awan. Agsayang tayo lang iti kanito, nukas na taramidin tayo. Kano nagtangkin to ulbod da jalakay. No saan ko na awan pang binuram, awan pang ikwitsam. Imbaga nung lugubam, no, da pang ikwitsam iti pasol na. Uray mabmablaw, no, quits. Aniya lakit din aya. Madi at talaga no na kayo ti agtinay. Isu asyak langan ti mapan makisarita kan kuana. Nay, apay ngay may kaditi balay Melinda. Dito'y at talaga ti imayak. Tapno makapagsarita ta na sayaat nga awan makasinga. Awan makasi ka. Kaya tapos sa tipang panunutom Linda. Kaya't naksasulisugan na. Nagpuskol mo taropa mon Pedreng. Jak pagtatakunan ti langam. Saan aday tati imayak. No di ka ti sinukatam a bracelet a relo ni nanang. Anya sa umay. Di ka man agin didi nga awan amom iti inaramid mo. Panang loko day iti bakat. Awan konsensyam. Ay, aktal na ka. Pagawin ka tama disturbo aki. Na, nalihok pa mo. Di nakriribukan. Nay, Di mo ka di kayat nga isubli ti balitok a bracelet ni nanang. awan amok iti bagbagam kunak nay. Awan amom kunam. Awan ti amok iti pagpabasol mo kanya. Saan tan ang panakalan da ti Pedreng? Isu nga road asya kung ti imay. Tapno na saya at ti amin. Tapno malpasan ti parikaw. Kat naanaya sa ti amin. Sasawang man. Makapapudot ka talaga. Agawid ak manlangan ta makaamukan. Kanya laki din ay Linda. Napaay kala iti gagaram agpudot ka. Aniya? Ulitak makaamukan. Ayan, ay ko kasanda ka. Natukon pisigit ko parang pagkaw hindi na mayan nyo anlay. Loko ka, laklakayan. Ay, gusto na. Sitik ka lang aroday. Manlibrong ka pa'y, langgong ka lakay. Kwa, aklo na ka na. Kwa. Asino katam ti bracelet tirelo ni Lola? Sinitik mo ni Lola? Ha? Uwan. Laklakayan kan, nagtulisan ka pa'y laeng. Pati bakbakitan kay lukom pa'y laeng, may. Nagngina lang aroden ti singir mo. Pagpambar mo na ito, sirsirit ka na pakpakol na narigat. Kwa, amen. Apay, awan konsensyam, lakay Pedray. Numinay sa anak mo ngamen ta binarat ng iti oray lang ha. Ay, so binalas mo tayo, hindi nakakaasya ba kay? Kasta ka day. Kwa. Naglakat rin medyo na. Saan mula ko man ngayon, nauawat ti kwartana, 50 pesos lang. Kaya saan mula ko man na tinartarimaan ti rilo na. Iti kasta, saan ka nasuliso ka ng tulisan? Yan nga ita. Kaya mau, tatulisan ng damit ti biyag mau. Ay saan barok pangasya. Poston, hindi na kabilan na ikarek. Agbalbaliw ako. Saan ako na mapanag-repair iti rilaw ta mabain ako. Mas dawa ka. Noon anum ti adwa kwarta. Kit pau-pau-itan na kapay ti anak mo iti nagadwa kwarta. Mapanak ngamin iti palutan. Ha? Sudator ka pa'y gaya Ay, man di nakita na iti gusto na magbuto nga. Ikarek, agbalbaliw ako. Uray po ito nyo ti kunak. Manipod ita.
Di akong rumortay dito yung balay. Awanin ti rupak nga isarang ko iti tattao. Ay, di pa ilang awanan ti rupa, malakay pidring. Ay, barok, pangasip na pakawanan da ko. Kasano ngay, dagiti nagadwa linuklo ko yaw. Ah, Dagiti ginamgamrutan yaw. ay laki din na pakawanan da ko. Anya laki din. Sana dakes ti manggay kada ag negosyo. Nulakay tadi ka manglukaw iti padam ataaw. Anya laki din. Bueno papagayam. Itan tinagkipusan ti may sapay ang makasalitaan. Ito'y drama tayaw. Anya laki din. Anya laki din. Ay, ha. Nagrigatan ay ati managtulaw. Angela, bakay? Asino aya di nagpatulong kan kay tay mani? Diya ka mamuday diya tao. Tinulungak latan makastrak iti trabaho na. Uray di mo am-amo a tao tulunga. Ay, kasta talaga. Angela, bakit? Managtulong at garaw. Labit, anamuan da iti sa bale at tao ang managtulong So, akim mamangdan kanya nagpatulaw. Sa bagay, mayat mo't day tangar aramideng. Makatulong ka pa iti sa bali at tao. Ayun mo ta, bakit? Ado nga mintam amaw ka mabalinda pagtrabahuan. Man nakikayimak namin. May kamarudan, naidasar kunjay kananta. Mabisin ako. Ay, makabanog. Kanayon latan na kasto iti mapaspasama kiti biyagaw. Langam manen tinabambanog mani. Anyat inararamid mo ano. At naman ang nagkidaw iti tulong kanya ka. Anya manen aklas iti tulong dayta. Sapol iti trabaho. So nga inrekomendak iti kumpanya nga mo. Kat, Ay katagsarita kami pa na yung bagya manager iti dayja kumpanya. Parang ado pa iti bakante a trabaho. ay, agbambanog ka lang iti day tangar aramideng. Awan mo't maganab mo. Anya nga awan maganap masasawa man nila. At nakasukat ti amin nga aramida. Ha? Uy, tumultulong nga ngagpaisaw. Yung adda kasukat na. 5,000 ti tunggal tao ames ko iti trabaho. Anya? Utek, taramatan ni tanapanawan bakay. Kakaiso na nga do ti amok a negosyantay. Aldawan, nung adda ka pa'y maila dito balay mani. Saan ang ama pa nagtrabaho itangal daw bakay? Ne, apay ngay. Aha. Oh. Oh. Makita mo na ito? Ha? Sagsasangaribo mo't day tamani. Ay katuwan na. Si Manny ko naman. Nagbayad din kanya kag itinatulong kag trabaho. Ang madiday tangar aramideng. Kanya di kaya't mo asawan, Angela? Saan ama ko na pa nagtulong tar aramidem? Gapot agpampabayad ka. Ay, hindi mo man kontraen ti diskartek. Bakit? May ramraman ka mo titar, Aramidag. Baka mo ka. Anya laki din, Angela. Di ka ang sumanao dita. Ay, anak na titar, Aramidag. Pagsayaatan na ito. Nay, nagsapa ka mo't may diti balay, pari layaw. Huwag pari manay. Kaya't ka kumama kasarita. Nya kumangay, ti pagsaritaan ta paray. Ala, ibaga madago sa intanay. Nagupay taramidag. Yak kaya ti madisturbaw. Kaya't ko kumamit. Nagpatulong din ka pare. Anya klase ti tulong paray. Ang kasapulan na kiti trabaho. Nabayaan na napakatiyak kiti trabaho. Kaya, Ay, sa apel ako matulungan na may. Akas iti panang tulong mo. Kada kiti daduma at tao. kwa. Kastunay. Parilayo. Tumultulog ang agpaisaw. Depende. Katagiti tao, mamasidag kanya. Ha? Anya tikat mo asawang paray. Ati, kaya't ko asawan.
Saan naglaabas na tumulong? No di kat, adda daw ag akasukat ti may tulong ka. Anya? Ay kat, kabalan ka nga isa pulan iti pagtrabahuam. Basta adda 5,000 pare. Ha? Win, no adda 5,000, matulungan ka itamot lang. Ay, pasensya ka pare. Awan kasta kwarta kita. Ay kat, no kasta nga raw pare. Pasensya ka na. Awan mo ti may tulong ko kan ka. Anya? Ito, itilak-laki pa, pare layaw. Narikat itan ti agsapol iti trabaho, no awan back upper mo. Ha? Agbayad ka pa yung muna kanyak iti 5,000 ah. Sakbay nga isirek ka iti trabaho, pare layaw. Di ka lakit din tinulungan ni Leo. Kaasi mo't ti panagbiag da. Agad-adal pa iti di may isang anak na. Ay. Awan bibiyang ko kinkwana, bagay. No adda ko mapagbayad na kanyak, matulunga. Kwarta, ti masapul itan, Angela. Kaaruba tayo ni Leo, mani. Nasken ko maatulungam. Anya laki din, Angela. Jak kayat adadailan ti oras ka, iti kasking nilayaw. Uray man no karuba tayo. Ay kunak nga rudan, kwarta ti masapul itan na panawin. Anya? Ay suna nga do ti amo ka negosyan tay, kun kumpanya ang mabali na pagtrabahuan. Para matek day ta abang banag, tapno maanda na kiti kwarta.